Unsa man, Brad? Brad, kinsa ka ng mga basakan diri ba? Ambot, ako aba ni o sa laing tao. Oh, tanawa oh, ang iraw nag-ambak-ambak. Di man na iro. Unsa ka na, Brad? Ambot. Brad, adlok mo siguro ni Brad, basakan. Sakyan na mo, nagal. Hawa sa dira kay di mo klawas kamera ko di video ha. Wala oh. Nagan jud. Gan. Bro, mag-iro. Wala oy. Diretso ra ta. Ako nakari ka kakan. Kanas, bigyan sa akong basakan. Awaw, nangaputol na. Brad, tinatabar kinagabiin na. Oy, pakita ating taog mo ha. Mana guys. Victor part 2. Galing siya. Wala na daw. At higit sa lahat nakasubscribe. Thank you! Part 2 lang guys. Ika na. Bro, mag-iro. Wala oy. Diretso ra ta. Bulok. Uy pre. Uy pre, bulok. Unsa man? Ay unsa man, Brad? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Fights. Brad, adlok mo siguro ni Brad. Mugid. Sorry ka. Bulok giliok ng Jimmy.